Experience Japan's culinary magic dinhi sa Raki-Yata Ramen in CDO. Authentic ug affordable ang nagsagol dinhi sa Raki-Yata. Kada tilaw nimo makaamgo gyud kang kahapsay gikan sa Tonkotsu Ramen ngadto sa Omori Rice Bowls. Each dish reflects Japanese mastery. Ug sure ko nga moagree si Naruto ani. Crafted from scratch, ang noodles ug ang broths mo'y magpaila sa kakugi ni Raki-Yata nga modalit og mga Japanese flavors. Abri ang ilang kusina para mapakita gid nila nimo ang proseso sa paggama ni ining mga masterpieces. Stand out kining delightful Mazeme Ramen nga nag-showcase sa fusion of textures and flavors nga Japanese good. For a genuine taste of Japan in Cagayan de Oro, diretso na sa Raki-Yata Ramen at Ayala Centrio Mall. It's more than a meal. It's an adventure into the heart of Japanese gastronomy. Arigato, Raki-Yata Ramen, sa inyong paggama sa mga makalipay kaayo nga Japanese flavors dinhi sa City of Golden Friendship.